Karong adlaw guys, padung ta sa Boy Scout of the Philippines Cebu Council. So nagbook ta og motor taxi. Atong gisuwayan og book ang Angkas, Move It og ang Maxim. Pero ang unang nipunit mao ang Maxim. So atong huwaton ang ato ang motor nga mo dala nato paingon sa BSP Council. Unya nakasakay na ta sa Maxim nga nagkuha nato going to BSP Council. May nalang gani pod kani atong driver sa motor kay di po ta dukaon kay tabian ra masag kaayo. Pariha ra pod nato, so malingaw ra pod ta. Unya ni hangyo ang driver sa Maxim nga magpagasolina usa ako no kay nahubsa na ang motor. Aw ni sugot lang pug ko kay basig di nya mi kaabot layo-layo para batong BSP Council to apa sa may Dulho sa may Inbacalso. Unya pag humana mo og pagasolina ni padayon nami sa among biyahe, unya makita nimo sa Picas Lane nga medyo nagsugod nag-build up ang traffic. Pag abot na mo diri sa Birama nga dan, wala ra gyud traffic, luag ra jud kaayo. Smooth ra ang dagan. Unya nahunong mi diri sa iskina Birama og iskina Inbacalso kay naabtan mi sa stoplight. Unya sa wa madugay naabot na dayon ka sa Boy Scout of the Philippines Cebu Council. Pag abot nako, aw ni sulod ra po dayon ko og nisaka sa hagdanan. Pag human ako og pa-register, nya namalit pog ko og mga neckerchief og kabaw nga gipadala sa akong kauban, aw nanaog ra po dayon ko para makagawas nako sa building sa BSP Council. Paggawas nako sa building, aw nagbook dayon ko og Maxim para makasakay na pog ko og motor pabalik. Nya samtang naghuwat ko sa motor, aw nagvideo-video sa ako diri para atong makita kung unsa man day hitsura diri gawas sa BSP Council. Nya naabot na gyud ang akong gipaabot nga motor. Nya ni sakay po dayon ko kay aron makalahos nami. Nya kay stop pa man, so kaning bata nga naa diri among nakit-an, nangayo ni siya og sinsiyo. Ato lang pong gitagaan kay maluoy man pud ta. Unya pag abot na mo diri sa may Pidel Rosario nga dalan diri sa may downtown area, nagsugod na gyud og build up ang traffic kay padung naman pod manggawas ang mga estudyante ug ang mga nanarbaho. Unya pag abot na mo diri sa may Ayala, sa may flyover, grabe na gyud ang traffic, bumper to bumper na gyud, di na gyud mo irog. May nalang gani kay nagsakay ta og motor. Mao nay advantage kung magsakay ta og motor kaysa four wheels kay dali ra gyud tang makalusot. Sa dihang iabot nami sa may Banilad area, medyo niluag-luag gamay ang traffic. Hangtod nakaliko nami sa Kauswagan Road going to North Gen. Paingon na pod mi ngadto sa eskwelahan. Pag abot na to sa eskwelahan, ni pahuway tag kadali kay perti jud inita gikan ta nagsakay og motor nya taas-taas bi ato ang atong biyahe. Nya ato dang gipanghabwa ang atong mga dala gikan sa BSP Council. Ang mga registration form, unya nagpalit pud ta og type A polo for Boy Scout uniform. Ato po nang giapilan og mga kabaw. Unya di sa gyud nato makalimtan ang pinakaimportante sa tanan, ang neckerchief. Unya kay di man kapugngan ang oras perti magyong paspasa mo dagan, ningit-ngit na pod. So oras na pod para mauli na pod ta. Unya daghang kay salamat sa inyong pagtan-aw. Nya ayaw mo kalimot sa pag-comment, like ug share ini atong video. Daghan kaayong salamat.